Karong adlawa, Hunyo 12, ang nasod nagselebrar sa ika-117th Independence Day ug subay niini nagpahigayon og simultaneous nga flag raising activities ang Philippine National Police sa tanang kampo niini sa nasod. Si President Benigno Aquino III kauban ang ubang mga opisyal sa gobyerno ug sa PNP nitambong sa flag raising activity kaganinang buntag sa Santa Barbara, Iloilo City. Sa maong kasaulugan, nanawagan ang presidente sa mga Pinoy nga magkahiusa alang sa pagpakigbatok sa korupsyon ug kakabus aron makabut ang independensya. Mitambong sab sa seremonya si PNP Officer in Charge Deputy Director General Leonardo Espina nga ang mga ug nibutyag nga ang mga kalalakian ug kababayen-an sa PNP magpadayon sa ilang serbisyo ug dedikasyon alang sa mga Pilipino. Parte sab sa selebrasyon karong adlaw ang partisipasyon sa PNP sa job fair ug sa government exhibit sa Luneta Park, Manila.